Sa mga nangandoy nga mosuroy sa Japan apan low budget, no worries. Mamahimo na ninyo ma-experience ang Japan pinagi sa pagsuroy sa bukirang dapit sa Dakbayan Sugbo nga gidisenyo nga susama gyud sa syudad sa Kyoto. Gikan sa talan-awon, pagkaon o pagsulob og kimono. Kung asa kining dapita, tara, atong suroyon. Sa entrada pa lang, anaa ka na sa Japan. Ilabi na inigsulod nga sugaton ka sa mga kawani nga nagsulob og kimono dress ug mutimbaya kanimo og hinapon. Ginganlan nila ang dapit sa usa sa mga syudad sa Japan nga mao ang Kyoto. Dili mga Hapon ang tag-iya kundi mga Pinoy nga dugay nang nagpuyo sa Kyoto ug ilang gidala sa barangay Babag 1, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga struktura gidisenyo nila lakip na ang mga agianan. Ang mga kiosk o kananan susama gyud sa unsay disenyo nga anaa sa Kyoto. Anaa usab ang pagoda ug ang Golden Buddha ug uban pang mga makapadani sa mga turista. Labaw sa tanan ang mga tanom nga naghatag og kolor sa palibot ug ang dapit nga nag-umbaw sa lunhaw nga kabukiran nga nakahatag og kagaan sa kaugalingon. Dinhi mamatyagan usab ang kabugnaw sa huyuhoy sa hangin. Welcome to Kyoto, Japan. Babag 1, Cebu City. Kini usa lang nis mga talan-awon nga bisita karon sa mga turista ilabi na nining panahon sa pagbakasyon uban sa pamilya og mga higala. Ang Kyoto, sir, is a small town siya sa Japan, and then capital siya sa una, sir. And then naman dito ang mga kuan nila sa una, sir, mga traditional or mga kuan, sir, ba culture sa napa dito sa Kyoto, sir. Mao gi kuan ra ni sa mong owner, sir, nga gi panganan og Kyoto, sir. It's really good. The people here are really welcoming. Nindot, bisag init kay bugnaw ang hangin. Siyempre, aron feel na feel good ang Japan, matilawan usab ang authentic Japanese nga pagkaon, lakip na ang ilahang ramen. Ang mga kimono mamahimo usab nga rintahan sa mga turista aron authentic usab ang feeling Japanese tourist. Every food kailan lain siya kiosk adto siya example ang yakisoba ari siya lutuon ang sababaw kay okonomiyaki lain-lain og food by kiosk kay lain-lain og food lutuon. So mura kag na sa Japan, sir, ba Yes, kay sir. kabantay ka sa Japan kay magsuroy-suroy ka and then mutuyo ka nya hapiton lang ni may mong food sa kiosk. Kauban si Godfrey Relian ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.